Mayong adlaw mga igsoon o makahuluganon nga pagsaulog sa atong All Souls Day. Ang atong paghandom sa tanang mga matuuhong nangamatay. Tuguti ako sa pagpaambit kaninyo gamit ang set of readings intended for the second mass for today. Ang purified drinking water mga igsoon miagi sa 12 stages of purification ay kini pwedeng mainom, pwedeng ipasulod sa atong tiyan. Kining tubig nga gi-purify may mahimong gikan sa gripo or sa sapa. Busa wala nagpasabot nga dili maayo kining mga tubiga. No. Maayo ni nga tubig apan aduna lang kini properties nga kinahanglan i-purify ay safe nga imnon. Ako nang gi-mention sa inyo mga igsoon tungod kay ingon ani ang atong pagtulunan o pagsabot sa doktrina sa purgatorio. The word purgatory nagkahulugan state of cleansing from the Latin word purgare meaning to cleanse, to purify. So ang mga kalag nga naa sa purgatorio dili mga kalag sa mga dautan nga mga tao. No. Kundili mga kalag sa mga maayong tao apan aduna lang kinahanglan nga i-purify silang kaugalingon aron sila maandam sa pagsulod sa langit. Kaya ang langit alang man sa purified kun lunsay. Kini pagpasabot sa purgatorio, kini nga pagpasabot sa purgatorio gisumada sa atong katisismo, Catechism of the Catholic Church number 1030. Nag-ingon didto, all who die in God's grace and friendship but still imperfectly purified are indeed assured of their eternal salvation, but after death they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. So ang kalag nga naa sa purgatorio, mga kalag sa mga tao nga amigo sa atong Ginoong Hesukristo, apan aduna sila'y kakulangon sa ilang kinabuhi diri sa kalibutan nga wala masulbad, busa sulbaron didto sa purgatorio. Atong sabton mga igsoon nga sama sa pagtulunan sa Santisima Trinidad, ang purgatory is a term not occurring in Scripture, but the reality it refers to is implied by scriptural truths. Ug ang atong unang pagbasa karon kinutlogikan sa kaalam ni Solomon chapter 3 verses 1 to 9, mo'y usa sa mga teksto nga nagpasabot sa purgatorio. Naghisgot kini mahitungod sa makalag sa mga matarong nga mga tao. Nag-ingon kini, ang kalag sa mga matarong nga mga tao panalipdan sa Dios ug dili gid mag-antos sa kasakit. Daw mag-antos sila sa silot apan maghupot sila sa masaligong paglaom ug pagkawalay kamatayon. Ang ilang mga giantos angay ra kung itandi sa mga kabulhanan nga ilang pagadawaton. Tungod niini si Father John Flader sa iyang libro nga naguluhan Question Time, 150 Questions and Answers on the Catholic Faith. Naghatag sa ato og image sa kahimtang sa makalag sa purgatorio. Ingon niya, ang makalag sa purgatorio daw sama sa usa ka tawo nga nagpaayo kay gikan gioperahan sa ospital. Nag-antos siya sa kasakit apan anaay kalipay kay sayod siya nga paingon na siya maulian. Dugang niya, the souls in purgatory are much happier than we are on earth, since they are absolutely certain of going to heaven. And their love for God grows greatly as their self-love diminishes through their suffering. Busa dili kawang nga ato silang gitawag blessed souls in purgatory. So ang atong gihandom nining kalag-kalag maong makalag sa atong mga hinigugmang nangamatay nga anaa sa purgatorio. Sure gayod nga paingon sila sa langit. They are blessed souls. Dili nato sila i-equate sa evil spirits. Kanang atong gakakita sa palibot nga kapanghadlok nato dili na mga kalag sa mga nangamatay, kundili
mga evil spirits kana nga gawat-awat sa dagway o lihok sa namatay. Kay ang kalag sa purgatorio dili na magunahuna og balik sa kalibutan, kay gakakita na nila ang langit nga ilang pagaulian. Busa, we have to stop nining sayop nato nga pag-celebrate sa Halloween party. Ang word nga Halloween means Eve of the Hallows or Eve of the Holy, gabii sa mga balaan. Ang gipapractice nato nga mag-makeup ta that we appear horrific or demonic is the exact opposite of the real meaning of Halloween. God is holy, not evil. Thus, if we make it evil looks, it is equivalent to say that God is a demon. Matud pa sa atong exorcist minister nga si Father Roberto Balsamo, we have to stop this practice because it is a form of worshiping demons, no matter how we call it as a play or whatever. Besides, dili maayo nga atong equate ang mga kalag sa atong hinigugma nga matay as demons. The souls in purgatory are blessed souls. Nga naman, tungod kay gibunyagan sila sa atong Ginoong Hesukristo. Gibunyagan sila sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mga amigo sila sa atong Ginoong Hesukristo. Busa sure sila nga madto sa langit kay mao man ang gisaad sa atong Hesukristo sa atong ebanghelyo nga gibasa karon. Nagikutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 6 verses 37 to 40. Ingon sa atong Ginoo, ang tanan nga makakita sa Anak ug motuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang atong igsuong nangamatay nito sa atong Ginoong Kristo kay lagi binunyagan man sila sa Santissima Trinidad. Sa ingon nga namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw usab sila uban ni Kristo. Matud pa ni San Pablo diha sa atong ikaduhang pagbasa, gikutlo sa iyang sulat ngadto sa Taga-Roma chapter 6 verses 3 to 4, 8 to 9. Busa atong tabangan sila diha sa atong mga pagsakripisyo ug pagampo aron makasulod sila sa langit uban sa Dios ug sa mga santos. The best we can offer the souls is gain for them plenary indulgence. Ato silang hatagan sa hiniusang indulhensya. What exactly does an indulgence accomplish? Unsa mangiday makuha nato aning indulhensya? Una sa tanan atong sabton mga igsoon nga ang sala aduna say double consequence. Una, damage to our relationship with God, kanang guilt. Ikaduha, the damage to the order He has established, naay na guba sa atong order sa atong kaugalingon o sa atong isikataw. The first one, mapasaylo ni diha sa bunyag o sa pagkumpisan, mawala ang guilt. Apan ang ikaduha, masatisfy kini pinagi sa atong mga pagampo o pagsakripisyo. Busa kung wala kini masulbad sa buhi pa nan pagasulbaron kini dito sa purgatorio. Ana. Pero kung nasulbad na din sa kalibutan, ato nang naampuan ng sakripisyuhan ang damage nga ato ang doon natay gi-repair no doon reparation, so mawala na ang atong temporal punishment sa purgatory. Kaya nasulbad naman ang damage sa order nga imoy hinungdan sa sala nga gi-cause sa sala. So kita nga mga buhi, ang atong pagampo o pagsakripisyo mo'y makatabang sa pagsulbad ani ug ato kini gitawag nga indulhensya. Indulgence is a remission before God of the temporal punishment due to sins whose guilt has already forgiven. Adunay basic conditions aron makagain tag indulhensya alang sa makalag. Dapat pasado tani. Una, not excommunicated, meaning okay pa bata sa atong pagkatoliko, wa pa bata ni balhin, nituo pa bata kang Papa Francisco isip sumusunod ni San Pedro? If yes, then pasado tani ini. Kaduha,
intention to gain an indulgence. Natay tumo nga mo kuha aning indulhensya kay nakasabot ta. Ikatulo, nata sa state sa grasya, wala tay mortal sin. So pananglitan kung nakasala ka, mortal, nakapatay kag isig ka tao o nakapanapaw ka, you have to go to confession first. Otherwise, dili ka makapasar sa gikinahanglan aron makagain og indulhensya. Ikaapat, kinahanglan mutambong sa misa o mudawat sa communion. So kaning upat mga igsoon ang atong mga kondisyones. Now, asa nga lugar makagain og indulhensya? Makagain tag indulhensya mga igsoon kung katong Nobyembre 1 ug Nobyembre 2 ni bisita kamo sa parokya. Ana, unya pag Nobyembre 3 ngadto sa Nobyembre 8, bibisita kamo sa cemetery. Ana. So, dili lang di ay sa cemetery rata makagain og indulhensya, bisan pagbisita sa parokya gyud. Sa Nobyembre 1 sa adlaw sa mga santos, unya sa All Souls Day sa Pitsados. Unya sa cemetery dito na rin ta sa Nobyembre 3 ngadto sa Nobyembre 8. Unya sa atong pag-ampo, sa atong pagbisita, dunay upat ka mga giya aron kita maka kuha og indulhensya. Una, mag-ampo ta sa usa ka manamo, usa ka maghimay ka Maria ug usa ka himaya samahan alang sa makalag sa purgatorio. Ikaduha, atong iampo ang atong Apostles' Creed kung mituo ako. Ikatulo, iampo natong intensyon ni Papa Francisco. Karong bulan na iyang intensyon alang sa mga nag-antos ng mga kabataan na biktima sa broken families, kapobrihon, nagpuyo sa basurahan na himong scavengers, delinquent. Unya, sundan din sa usa ka manamo, usa ka maghimay ka Maria, usa ka himaya samahan. Unya ikaupat, maingon kita, pahulay nga dayon ihatag kanila og Ginoo ug ang imong kahayag nga walay pagkapala mudan ang kanila hangtod sa kahangturan. Upahulay unta sila sa dayon. So in English, eternal grace grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. So kanang upat atong iampo mga igsoon, ay din nagatubang ta sa dakong krus o sa lubong sa atong hinigugma. Kini panahon sa COVID, kay COVID pa man ta karon, makagain ta og plenary indulgence sa tibok bulan sa November. Ug adunay special privilege ways of gaining plenary indulgence nining panahon sa COVID. Kinahanglan, una, natay intensyon yun nga mo gain og indulhensya kay nakasabot ta. Unya ikaduha, at least buhaton nato isa lang ani mga options. Unsa man? Rosario, Chaplet Divine Mercy, Stasyon sa Cross, pagbasa sa Biblia at least 30 minutes, pagbisita sa Tabernacle, Eucharistic Adoration, o sa pa ba? So mo na to. Either isa lang ato makagain na ta o indulhensya sa tibok bulan sa Nobyembre. So katong mga wala pa gyud nakabisita sa cemetery kay wa pa na vaccine for any valid reasons, tell them nga makagain sila og indulhensya sa tibok bulan sa Nobyembre alang sa mga nangamatay. Pinaagi ni antong duha. No? Naay intention to gain indulgence, na pili atong mga options usa lang. Rosario, Chaplet Divine Mercy, read the scriptures at least 30 minutes, Station of the Cross, bisita sa Tabernacle, or bisita sa Perpetual Eucharistic Adoration Chapel. Kana. Sa katapusan mga igsoon, ang pag-ampo sa mga kalag sa panahon sa Santos nga Misa mao ang pinakakaraan nga pag-ampo aron malangit ang mga kalag sa purgatorio. So pamisa, munang gisulat na to atong mga kalag diya sa subri haron itong ibutang sa box aron pamisahan sa tibok bulan sa Nobyembre. Kana. Asa to ni nakuha? Nadumduman na to si Santa Monica, na ang mama ni Senior San Agustin. Doon na siya request kang Senior San Agustin before siya namatay. Ingon niya, "This only I ask of you." Ingon niya, "Lay this body anywhere. This only I ask of you, that you remember me at the altar of the Lord, wherever you may be." Ilubong kining lawas bisan asa, apan usa ka butang akong ihangyaw kanimo.
hinumdumi ako sa altar sa Ginoo bisan asa ka paingon. Mao ang pamisa. Busa iampo nato sulod sa misa ang tanan natong mga minatay. Ato silang hinumduman, no? Dili enough nga atong masulat, iprotekta ka ng atong hinumduman personal. Diha panahon sa santos nga misa, isa-isa taman sa atong madumduman ang mga kalag sa atong mga hinigugmang nangamatay. God bless you. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.